Uy, may sakyanan? Kinsa man ini sulod dire? Uy, salamat pastor na aga. Nabi ka. Yatag sa imuha kay pahatag kang kapitan. Uy, ayaw mo to. Kunsel, unsa din na kunsel? Ipahatag ya kanimo. Pahatag kang kapitan. Dugang pinapang na ko siya. Oh, okay lang. Yatag sa kami, bilhin ko. Sabi ko, paghinap pa ito siya. Gusto mo siya. Okay. Salamat kayo. Galit po, mangupay siya po. Salamat. Kani, kwarta. Ihatag doon ng kapitan. Ganong ihatag ba na ko ng kapitan? Ako masakakita aron re. Pulsa ko ni. No! Tay, kani pa? Udah, let's go ng gibuti pastor. Wag gibungot ng yatag ng kagormida. Guwapo ni isumbong ko ng kapitan. Dili na ko paabot kay maabot bito si Alvin Almeida ron kay natuyatag siya kamay nabang ba. Sa namatyan dito may lang makatabang-tabang ba. Uy, Kap, ano naman na Kap? Bayan na ako nangita si mo ba? Uy, nga naman si? Kabalo ko, kasi may ipabot Kap. Lagi, ganina na ko paabot ni Kagawad Almeida bagay para makahatag ko to sa namatyan. Nah, mahapunan na lang kagpabot na Kap. Kaya nga naman si, nagtuog di maabot si Kagawad Almeida. Chat mangita sa padung na nagdaling ikot rin no. Lagi ito mato diri Kap, kaya naman, gatag na nakapastor. Nah, si pastor yung gitagaan niya, di kayo kasaligan. Nah, dito kasaligan Kap, kaya nagbungat ng istorya nga, iyan ang ibulsa. Tanawa lagi. Pati ka na, ayun na sa patay, bunguton ba yun? Bantay na ito bata to. Raji, sabay taji, kaya ikaw man nakakita asas siya. Kaya wala dyan yung maong bataan, di ba? Ihapon na ako na ihatag ni Alvin Almeida, bi. Timingan ako paggawas, eh. Isugat ni ba, ipahatag doon ng kapitan, biro. Ano ihatag mo na ako ng kapitan, na? Huwag man ito kakita sa kuha. 2,000 yung gayo. Timingan, eh. Pero kabalo kung asa ni padulong ng kwartaha, bagay kasagaran mo, hatag mo na si Alvin Almeida, o mga hinabang sana mga namatyan. What? Dito sa silingan na mo naman ito yung namatay. Murag dito tingin ihatag ni kapitan. Ang gwapo ani. Ibulsa ko na lang ni. Kap, tro ka po Kap. Oh, tro. Nag-iap pagkwata di iya ha. Pastor! Uy, yati. Ang naman si kapitan dire. Uy, Kap! Mayungog to. Basta mo ka. Kablan-blain pa si pastor oh. Aw, kabalo nang gura ka pastor kung sa'y tuyo na ko dire. Ay, wala ra ba Kap? Pero, basig na kayo pawali, Kap. Wali. Be, ambil na kwarta, be. Piki ka na, pastor, ambil na, be. Sa'y kwarta. Nagaghatag sa kwarta. Yahaya ba ni mong tagaan ng kwarta? Ah, hindi na, pag si pastor, oh. Oo, wala yung kaghatag ng kwarta. Pero ambil tong kwarta naghatag ni Kagawad Almeida, be. Kay, para to sa namat yan. Asa man mo nasagap na istorya? Nagatagaan ko ni Kagawad Almeida o kwarta. Kap, bisa pag ibala ni mo nagkanyo, hindi kita matugan kaya ang kwarta na siyang bulsa siyang pulo. Agahi, ayo di mo, oy. Ambil na, be. Let's go. Kabalo lagi ni diri na ko gibutan ang kwarta. Pati kani kwarta sa namatyan imo pud ginuton. Agay. Let's go.